Maayong adlaw mga bata. Karon magtuon na usab kita. Ang atong tun-an karon mao ang asignatura nga mathematics. Matematika sa grade 1. Andam na ba mo sa atong mga pagtuon? Karon atong tunan ang paghulagway o pag-ihap sa numero. 0 hangtod sa usak gatos. Karon atong sulayan. Sulayan nato sa pag-ihap ang mga butang. Tanawa o giunsa kini pag-ihap. Ubani ko ninyo aron atong maihap ang mga hulagway nga atong nakita. Kung kita mag-ihap, kinahanglan gayud nga mogamit kita og panudo aron atong matiman-an kung pila na kabuok ang atong naihap. Sige, ubani ko ninyo, sugdan na nato. 1, 2, 3. Pila ka bata ang atong naihap sa unang hulagway? 3. Unsa man ang numero nga katumbas niini nga anaat sa tuo nga bahin? Ang tubag? Mao kini ang numero nga 3. Okay, karon moadto na ta sa ikaduhang pundok sa mga butang. Ubani ko ninyo sa pag-ihap. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pila ka baldi ang atong naihap? 12. Sa atong gibuhat nga pag-ihap, nahibal-an nato pila ang kadaghanon sa maong pundok sa mga balde. Unsa ang kadaghanon sa balde nga atong naihap? Ang numero nga 12. Busa maingon kita nga ang katumbas nga numero sa giihap nato nga balde kay 12. Karon, pangutanon ko kamo, hain man sa mga numero nga anaa sa tuo ang numero nga katumbas sa 12. Ang saktong tubag mao kana ang numero nga katumbas sa 12. Sa atong gibuhat mga bata, nakatunan nato ang pag-ihap sa mga butang. Dili lang tao o mga butang o ang mga hulagway nga atong nakita karon ang pwede nato na ihapon. Kung dili ang tanan nga atong makita sa atong palibot, pwede nato hining ihapon pinaagi sa paghatag sa numero nga katumbas sa atong mga pag-ihap sa mga pundok sa mga butang. Okay, sige. Karon atong sulayan sa pag-ihap ang ikatulong pundok sa mga butang. Ubani ko ninyo sa pag-ihap ug sabay ko aron kamo usab makakat-on sa pag-ihap sa mga numero. Sige, sugdan na nato sa pag-ihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pila ka libro ang atong naihap? 30. Hain man ang numero nga katumbas sa numero nga 30. Ang tubag. Mao kana ang numero nga 30. Katumbas sa atong naihap nga mga libro. Karon atong ithon ang pundok sa mga triangulo. Ubani og sundi ko ninyo sa akong mga pag-ihap. Ato nang sundan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, usa kagatot. Sa atong pag-ihap na hibalan nato ang numero nga katumbas sa mga pundok sa mga triangulo. Mangutana ko, pila ka triangulo ang atong naihap? Sakto, usa kagatos. Hain man ang numero nga nagpakita o katumbas sa numero nga usa kagatos. Ang tubag, mao kana. Nakita ninyo kanang gilinginan, mao kana ang numero nga usa kagatos. Unsa daw kanto nga numero? Usa kagatos. Okay, so timan-an ninyo nga ang numero nga usa kagatos aduna kini tulo ka mga numero. Adunay usa ka numero, numero nga usa ug duha ka zero. Okay. Karon atong ipon ang ikalima nga mga pundok sa mga butang. Ubani ko ninyo sa pag-ihap og
Sabayi ko ninyo aron kamo makakat-o. Sa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Pila ka kasing-kasing ang atong naihap? Sakto, 44. Utrohon nato sa pagsulti, 44. Hain man ang numero nga nagpakita sa 44. Ang tubag, mao kini. Mao kana ang saktong tubag. Ang numero nga nagpakita sa numero sa mga kasing-kasing nga atong naihap. 44. Okay. Mga bata, sa atong gibuhat nga pag-ihap, nakatunan nato unsaon pag-ihap sa mga butang. Unsaon sa pag-ihap sa mga butang. Una, ihapon nato ang mga butang pinaagi sa paggamit sa mga panudlo aron atong matiman-an hain na kita nag-ihap. Ikaduha, nga ang mga pundok sa butang adunay katumbas nga numero base sa atong mga pag-ihap. Usa, ang pag-ihap sa mga numero importante ug ikinahanglan nga makatunan sa matag usa aron mahibal-an ang kadaghanon sa mga butang. Okay, dinhi atong makita o atong nakatunan o sa atong mga pagtulun-an nakatunan nato nga ang mga numero nga 3, 12, tama niini, 30, 44, ug usa ka gatos nagrepresentar sa ihap. Sa daw, nagrepresentar sa ihap o gidaghanon sa mga butang. Musa, mingon kita, ang kadaghanon sa bata nga atong naihap kay 3. Ang gidaghanon sa balde nga atong naihap kay 12. Ang gidaghanon sa uban pa nga na atong naihap kaganina kay 30, 40 ug usa ka gatos. Hain man sa mga pundok ang kinadaghanan nga atong naihap. Ang pundok sa mga triangulo. Okay, nga adunay numero nga katumbas sa usa ka gatos. Okay, unsa pa ang atong nakatunan sa atong mga pagtulun-an nga atong gitun-an kaganina? Pinaagi sa pag-ihap sa mga butang. Ang gidaghanon, ang gidaghanon sa mga butang girepresentaran sa mga sakto, girepresentahan sa mga numero. Busa, kinahanglan gayud nga makatunan nato ang pag-ihap. Unsa daw ang angay natong makatunan?
kinahanglan makatunan nato ang pag-ihap sa mga numero. Pag-ihap sa mga butang gamit ang mga numero. Ang mga numero maoy atong girepresentar sa kadaghanon sa mga butang. Busa kinahanglan mga bata nga atong timan-an ug atong imemorya ang pag-ihap sa mga butang o pag-ihap sa mga numero usa ngadto sa usa ka gatos. Unsa daw kadto mga bata? Usa ngadto sa usa ka gatos. Inyo kining imemorya aron hanas na kamo nga mag-ihap sa mga butang. Okay. Musa kinahanglan nga mag-practice gayud kamo sa mga pag-ihap sa mga numero. Okay. Sa pagkakaron, dili pa ninyo kaayo mamemorya ang mga pag-ihap sa numero apan pinaagi sa mga pagbansay. Pagbansay-bansay sa mga pag-ihap, inyo kining makat kunan o mahanas kamo niini. Ug maulang kadto ang atong pagtulun-an karong adlaw. Ugma ato nang tun-an ang mga numero ug ang ngalan niini. Okay, so maulang kadto hinaot aduna kamoy nakatunan sa atong mga pagtuon. Okay, hangtod ugma sa atong panagkita. Bye!